Hello mga kasisi! For today's video, mamilo ta diring dapita. Kay grabe na kadaghan sa atong pilunon mga kasisi. Naghimo ng Christmas tree nga atong pilunon. So, let's go! Tabangi ko ninyo pilo mga kasisi. So, diring dapita, ang akong bunso nga anak ni tabang na siya pilo mga kasisi. Kay grabe na dyan kadaghan sa akong pilunon. Di na dyan siya matabang. Char! Ang sama dyan na nga ang akong mga anak dili man jud mamilo usahay tingbon pa man jud di sir palon mga kasisi sa mga nang napita ang lakaw man ang akong mga duha na ako ka mga daga direng napitan amo na lang ginahinayan og pilo nitabang ang akong bunso mga kasisi kay aron dali ko mahuman. Pasensya na mga kasisi ha, gi-time lapse lang din ako kay medyo dugay-dugay man jud ta mahuman og ato lang i-video mo na time lapse lang kita padung kay lagi kanitong cellphone karaan pa jud ni nako mga kasisi. O na nga dali na jud siya mapuno kailangan time lapse lang ni siya padung. So natong ta mga kasisi no nga kanunay mo nag-support sa akong mga gipang upload ng mga video bisan pa man nga simple ra ang akong mga gipang upload. Nagpasalamat gyapon ko ninyo mga kasisi nga unta dili mo pulan og tan-aw sa akong mga gipang upload nga video. So, dapita mga kasisi gipang-arin sa namog sugod sa drawer ang mga sinina nga mga panglakaw na sa drawer na mo gibutang mga kasisi. Na hinay na mig pili dihang dapita sa una ang akong bunso gud. Iya sang gipang-arin sang iyang mga sinina. Kana ding usa ka drawer mga kasisi ilahan ng tulo. So karing usa nga gamay amuan ng duha sa akong hobby. So diring dapita mao na sadang among oran nga mga sinina. Naa sa laton mga kasisi mo na among gilain. Ayan. Hinay lang yung maglimpyo mga kasisi. Kami ramang duha na bilin. Muna nga kasinabot ming duha ng limpyo mi. Guys, nahuman na dyan mi o pamilo no. Na-arrange na ang among kuan sininaan. Dira guys. Grabe jud kadaghan sa mong pilunon guys. Tabangan ko sa akong bunso nga anak. Ayun. Manadyon may panglimpyo. Dire aning dapita. Ana. Masulod na mo diha ang mga oran guys. Nya diri kuan kana mga kuan guys kanang sa drawer ang mga sinina na nga mga kuan guys panglakaw mo na mga pangsulod diha. Nya dari nga side guys kaning mga laton sinina nga oran. Sayon dapat yun na mo guys dapat yun ang among oran lain guys kaya di naman masud dito sa laton. Original kina among butanganan guys. Yan guys. So mara to guys. Natunta guys no nga dayon ang inyong pagsuporta sa akong mga gipang upload ng mga video guys. Natunta guys nga dili mo pulan sa pag-support. So mara to guys. Thank you for watching. Bye.